Mayong balita alang sa mga membro o pensyonado sa Government Service Insurance System. Pwede na makita ang inyong records o ma-monitor pa ang inyong loans and claim status sa inyong mga cellphone pinaagi sa GSIS Touch app. So you imagine a GSIS member as a walking GSIS kiosk. Bit-bit niya yung database niya kung saan na siya pupunta. Pwede niyang makita if there are premium underpayments on a daily basis. Makapahimulusab ang membro sa lain pang mga serbisyo sa GSIS pinaagi sa Touch app. I can file a loan with this. I can search my service record. Makita dito how much is your deduction of that particular rate of services. We have here a tentative computation. Kung gusto ka mo lantaw sa imuhang pension sa GSIS, kung retired ka karon, makita na nimo dayon sa GSIS Touch. Gidetalye ang ubang pang feature sa maong application sa gipahigayong kapihan sa PIA Forum sa Dumaguete City nga gitambungan sa mga representante sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno. Giawhag karon ang GSIS members ug pensioners sa pag-download sa Touch app. Tungod niini, dili na kinahanglan mo linya pa sa GSIS kiosk sa ang mga membro o personal na moadto sa buhatan sa GSIS aron ma-avail ang ilahang basic services. Mao kana ang maayong balita dinhi sa Negros Oriental. Kini si Roy Anthony Lamotan.